tayo bay. Hapit naman ang eleksyon ba? Tawagin sa to sila bay kung okay na ba to atong leader na to itong mga lugar nito? Happy tayo, Mayor. Tawagan ako, Mayor. Ito leader mo. O, ati mo na sa ang... Nawag. Oh, hello, Mayor. Hello, Mayor. Ay, hello! Musta man na itong mga lugar diya? Nakuha na yung mga batag-balay dira? May problema, okay na itong kuwan dire. Mga katawan na ito dire sa kuwan. Barangay Tuod. May problema, atuan lagi tanan. Gikuha na ako mga listing, og napod sila madawat pod gamay nga imong ikalipay pod. Kira, makuha na gina sila, sa tuwar gina mo buto gyud. Mayo. Ilista daan kung kinsa gyud mo sure nga sa ato ah. Kay, masaya nga itong kortan eh. Kagana og lista nga mga kuwan. Kuha na, mga balay-balay ba? Ah, sige. Sige, Mayor. As maayo ni George kay nalista gid nila. Unsa man magkuanta, maghatag kwarta, close man ta magkuan. Ay mag-withdraw pa ko. Sige, boss. Hey, George. Magubang taon niya, mag-withdraw ta. Siguro na itong mamudaw ta karong eleksyon na. Karong umabot na eleksyon, Brad, kinsa man inyong butaran? Ay, kung kinsang dago kay hatag, mga gyapon. Ulan karon na bugnawan panahon ba lamit di inom Wala yung pwede ka na itong maing na ron tindahan nga ayaran na ito, bayaran ba sa kwan? Tangan na tudan ba? Mas malagi na imong Lamigyan na ba kayo? kuan na tudan ba? Oo, kay sa ba? Wala kaya itong isa ko, wala hinuktok, may problemado, ikini ba? Sige, pasa ko kay Igo mo COVID god. COVID kay ijikan mo kun siya. Ditsika, Tawo ya karon no. Mas maayo pa. Katangan lang ninyo karon. Ah, bitaw ha? Inom ni kon karon duway karon na. Ay, uli ka ba? Kusugini mo luksog gini. Oh, wala yung COVID lagi. Sure kay si Mayor Butahe ay mga tag ito sa kalibo ang kuan gid to. Ano to? Takis? Ayo. Sabahan nyo ah. Pautanga mig tanduay dong bay kay ayaran mo bayaran og makadawat mig ulan-ulan ba sa mga kandidato. Kuan lang duha along mic, duha pugka tipsi para mubog ng maigad. Bilang kay dagko mangatag si Mayor Butahoy. Oh, wala ba election po tuloy? Matag yung kuan, matag si sa kalibo. Oh, long neck daw. Ano pa long neck? Isa na lang nabilin? Ah, pwede lang Oh, eh. kapautang na kaamat to na me. Ah, salamat! Ay, bago man ko naka-withdraw ron. Tawagin sa tatong tao dito bay kay matlo siya karon atong si- gihatag ng budget. Ato leader mo, Mayor. Okay. Tawagin sa. Ano, Mayor? Ito ba nga, Mayor? Hello. Hello, Mayor. Oh, na-ready na akong budget dere. Aman ta dapat magkita, ako na hatod si Mike. Ikaw na bahala magkuan na. Hatag-hatag sa mga balay. Oh, sige, Mayor. Ano naman kayo budget? Okay, sige. Dira ko taga, din yung tuod. Ah, sige. George, kuha atong service na to. Ipunta ilan, o? Dito ra. Ah, dito ra. Ato ra nang ihatag sa leader na to. Sige. Anda nang sakyan na to dito? Oh, nalaman ko ra kilo. Ah, sige, kuha akong bag. Ay naman pag-ilis para inom nga gahi mo. Tara. Oh, ade ka ade. Oh, sige, kay mana na may dira. Oh, sige. Oy, Mayor. Man ta budget. Para, boss. Mayor. Ay, yapon lang ako na. Kamot nimo. Tag sa kalibon na ko na bahala ko sukli ha. One, two, three, four, 5, 6. Lah, yawa ito na nakagatag niyo oy. Hindi na ako nihatag tanan sa mga butante kay pero pildi siya. Tagaar na ako sa lagi skilibo. Wala, ulot lagi na tong mundo na Brad. Wala na ya. Oh, gitulok na ginakong kinalpos ang tulo ani mo. May abot nga grasya ni karon. Talagi, finish ayo, tugno kayo panahon. Meron Ug duha pa to. Ug napay kon, duha ang dala sa langit. Naurot man gud daw, isa ra gihatag kasi sa maggamay ray budget ni Mayor be. okay. Samot yun ka. Kaniyang leader pa niya kay marupay og naong basin og bulsa niya tanan ba? Wag ito ato agad ba? Ay nga tao agad. Agad, ministry ka siya. Sama na to ni. Sa unang paingon resto. Saan na? Pamilyar mo ko na. Saan? Ay. Ay,
Ismayo kayo kabut. Naging leader niya. Alam mo, gubog-gubog na galing na niya. Wala lang ni boss. Na pingis galing. Isasargit ko mo boss. Nakay pagkwenta boss. Ala, tana may gihatag lagi ni Mayor lagi, pero ginagmay ra. Okay ra basta palingin ninyo. Dugang-dugang lang po ninyo ba? Ano? Hey, ala. Maraming thank you Sigurado kayo. ka tani, boss nga. Ribo lang Muna na. yung budget sa amang tula. Okay, Basta naka- kung hindi bulsa ang uban ba? Naka-budget na sa inyo kay kanyo uban sa uban. Mga da. Kani akong gabira sa uban. Kanan mo na, basta nung makapait ka kabaw na pagumano ano. Kuan Aw, tagano ta mo kon, pero shot niyo diya. Salamat kayo, salamat. Salamat ako sa salamat, boss. Kamang-kamang yung iskobo ganyan niya ba? Okay, salamat. Sige. Sus, napildig ko. Atay, asa man itong leader nga. Hoy, ayos mo be? Sa man Mayor. Kumusta sa ito ninyo itong leader na ito? Ato ninyo, Bing, anong nainani ang napildig ko? Tawagan na nga na to Mayor ba? Tawagin daw, tawagin. Hello Mayor. Maram Mayor. Hello! Taon sa, nagpanghatag ba ni mo mga budget na ito da? Ako manggihatag sila. Dagan man kayo naingon nga wala ni mo kipanghatag. Ang uban? Gihatag ba na ako tanan sila nga kuan. Ngani lang gid siguro murag gigit siguro kada ugan ni mga karon nga kuan. Karon nga eleksyon. At tukon to ninyo karon dito. Patahan ninyo. Leader pa ni leader Mayor ba? Mo ning leader. Okay na kada kwarta. Sa alisan re kay na tayo istorya. Usa ba inyong kuan na istorya sa kuha? Ay pili man lagi mong Mayor. Ha? Tagaan mo ang kwarta. Gihatag man ako dito sila agad. Hoy, isag lakaw kayo mong tawagan tong tambay. Di pangatag mo ni mo tinod. Oh sige sige. Wa na ni karon. Sabi ni Mayor karon. Nanawag mo ng Mayor. Ay, hello. Oh, ba? Hello, dia. Oh. Gitagaan mo kuan budget sa kuan niyo dia, leader. Oh, naghatag mo sa muwa dre. Kaya kanada nung gusto niyo kwarta dia sa among leader niya ipahatag kay sa mga butante. Stimel to, stimel. Lah, City Mill yung budget ato. Sila gatag dai. 2,000 naman nagighatag sa muwa. Ano sumila daw? Natawag ka kurakot eh. 1 hour later. Ay, hello Mayor. Unsa man? Dalo mo dia Mayor. Naman nang sasa naman sa imong kuan, ang kauban. Suyap na kayo Mayor, katulo ng laway. Sige Mayor. Ay, guys, sino? Taan mo na lang. Kurakot kayo. Mas na pulis ma. Mayor na lang. Mayor na mo leader lagi kurakot imong kwarta Mayor. Pagkamarok yung kay naong ning tawana. Kasabi dinugi Mayor. Sa Mayor. Pinsa sa rin tingwa, dayon sa mapiso. Wah, bibig kay kakamaro. Dala na niya sa kulangan sa bayar. Dala kay galagot ito na naong Pinsa ito. sa mundo. Ay na, dala na. Galagot ito na naong nga. Bre. Isulod. Bos, kone ang busa sa bos. Abre ko ninyo. Mana Mayor. Hindi ko. Di ba ba na kwarta na? Surprise! Shout out sa tanan. Oh, shout out sa mga viewers, subscribe sa aming YouTube channel. Let's go. Thank you kay Kimberly. Kimberly. Taga-basa, taga-Kimberly siya. Kasi tayo sa mga Manolesa! Shoutout kang Angel La Santos kang Yeah, shout out sa'yo. Inisa, o kang Saling Garusa and kang JR na Branswila. Shoutout tayo kang GR Bragma o kang Mama Julieta. Shout out. Shoutout tayo kang sponsor siya sa among tanduay. Bye-bye! That's all. Tawagan to si Mayor. Ilagi mo. Tawagan to si Mayor. Go. Tawagi kayo. Hello Mayor. Amo na nang gapos Mayor unya dalo na mo dia. Oh sige, ipa-andam man tong skin ba ko yung green. Oh sige Mayor. Kabambe. Eh, nara, nara. Kapil to kabambe. Adi na may iyo kasi naman isa. Ang gilit ay ra. Katong forward. Hello Mayor. Oh, usa man to ni Mayor nga Hey, gapos na mo. ang kwarta. Dako pa siya. Nakapabalay gyud siya gamay. Puro. Let's go. Ate itong mga kargada, dala ninyo. Yabe. Mayor. Ato dito sa sakiran. Dala ninyo. Thanks for watching. Peace.